sagad na tunganlan o mga waybuot kana gyung mga bata. Pero kanang pagkaway buot sa mga bata, natural na tungod sa gitawag nato pa og developmental process sa ilang consciousness o sa ilang capacity nga mo reason out. Mo nakasagaran mga 7 anyos, mao na nay atong gitawag og age of reason, nga murag duna na sila'y kabuot, kamao nang mo desisyon, buhaton ba ni karon, mao ba ni ang buhaton, ana. Pero si Jesus, iyang giingnan ang mga tao sa iyang panahon, apil na ang mga leader sa simbahan, nga mga bata nga way buot, murag mga bata sa merkado ba nga nagkaguliyang lang. Mo sa kapundok, dunay buhaton, di sad mo sunod ang pikas kay lain sa tong ilang. Mobita na mga bata og ato na nang pasagdan pagkagubuta gyud kay lain na sila himuon, isigla na sila kuan himo sa ilang gusto. Pero ang gusto ni Jesus, kitang mga dagko na, alingi ako no nang imong tupad ingna usa ingna nanakay kabuot. Pangutan asa ko no, na kay kabuot, sakto na kas kabuot. Usahay lagi, wala gitay buot lagi. Ang gitawag di ay ni Kristo nga maayog kabuot, kana di ay mga tao nga sama niya, kana bang kamao natang muhuna-huna sa atong isig katao, kanang kamao natang mupahiuyon sa buhat nga makaayo sa atong isig katao. Kana bang maayo para sa katilingban nga makahatag og kahiusa, hustisya, kaangayan sa katilingban. Mawda nang ako ganang balik-balikon nga kanang mangural sa ilang agianan, mangural sa agianan sa silingan, wa ginay buot. Di ba? Napagani ato dinhi kanang national highway ha, parkingan pagyod. Unya di pagyod iirog ang balay. Niya man dinhi sa ato, kitaan man nako dagan kang ato padong sa norte. Naa kadhi makitaan nga naagi balay nga wa gyud guba, gihimuan pagyod tindahan, nya giparkingan pagyod nga naa gyud sa tumoy sa national, nasa tumoy sa Taytayan sa National Road. Ako kada nako agi diha lugar, maka-question jud ko nga unsa kay gibuhat ani niya nganong iyang manggid ning gibutang ang iyang balay wa manggid giirog bisag mga kuan ragon mga 1 meter man siguro na ang encroachment ana nga maputol ang daan ba, National Road igana tumoy sa Taytayan, muliko og jutay nya padayon nya kaning giliko og jutay mo ni ang iyang tindahan nya sumpay ang balay. Kita mo ana kanana di ada daga kung ato padong sa norte, di lang ko muhingaan sa lugar kana ba o di gid siya sensitive nga di baka mga bangga dinhi no ang mga motorista nya nindot baka tan-awon ang among national highway nga ning encroach ang akong balay sa national highway nya musumpay na sa dako dito sa unahan. Kaya wa gid siya buot kay di man makigsinabot sa katilingban, mawad-an tas buot mo na ingos Kristo. Ang mga tao na ining panahon na murag mga bata nga nagyampungat sa merkado nga kaguliyang lang bisag unsa lay gibuhat. Ang apil na sa dani ang akong sigihag balik-balik ka ng mga tindahan nga anha gyud kilid sa karsada. Nya di gyud ka irog og jutay ba. Nya ang mga mamalit anha nas karsada hangtod mabanggaan na lang sa mga motorista. Nya ang basolon ra ba ang motorista labi nagbata ang mopalit, kung magpalit dagan dayon, inigdagan igo dayos motor, igo dayos bisikleta. Ang kulatahon ang kadto pag yung nakabangga nga buangon.
Ihimo nimong hazard ang imong tindahan, nganong naa man na diha, ika panginabuhi man ni pader, panginabuhi lagi, pero wa ba na mamiligro ang kinabuhi sa imong silingan tungod anang imong panginabuhi. Di ta sensitiba sa katilingban. Apil na sa dani, kanang mo parking sa mga barangay road, provincial road, national highway, parkingan. Sige, makaayo na nimo kay wa man kay parkingan, nya naman kay sakyanan. Wa sa kay buot. Nganong nipalit man kag sakyanan, nga wa man kay parkingan? Pagka wa gibuot. Di ba? Mopalit kay kag sakyanan, kinahanglan na kay butanganan nga parkingan, mo na saktog ka buot. Da. Anong palit-palit sa ayaw i-parking anang public road. Ngano man, gibutang na sad nimo sa hazard ang imong gipalit nga sakyanan nga makaayo nimo kay secured na ka anang mo sakay ka na, pero ang imong silingan nga mga motorista og mga silingan nimong kabataan na miligro kay imbis mamidpid sila sa daan moagi, imo man giparkingan ni pataliwa na sila sa daan nya mga bata man na kalit lang dagan ang nagdasas motor nga nagtinarong intawag dagan ni tabok naman ito sa pikas kay imo naman gi-occupy ang pikas lane. Namiligro ang mga motorista, sila pa'y makabayad, sila pa'y kulatahon usahay sa mga kaliwat aning bata nga ilang na bagiran. Pagka wa gyud ayo, wa gyud buot. Sige, usbaglingi imong kuan, imong tupad ing na wa ka maapilan ang gihisgutang pader. Pangutan-a ba na wa ka maapil? Og naapil magani ka, matod pas mga tiguang, uy, pagbato nagkabuot, uy, di ba mao man binadlungan sa mga tiguang? Ako tiguang naman sa kuko, mao sa tingali ni akong binadlungan. Pagbato nagkabuot, dagko na mo, di na mo mga bata, pagbato nagkabuot. Ano? Manay, ngadtos bukin mo, manay isulti, amot din sa inyo, liluan mo ba na inyo isulti? Pagbato na mo kabuot, mga dagko na mo, di na mo batang gagmay. Ana man na sila. Matod pa sa kong uyuan, nga nahimo na mong kapitan, kay mo in English man yun siya. Nag-away mang iyang mga anak. Ingon siya, stop quarrel. You are already man. You are no longer child. Yun na nga anak. Pasabot, man na ka. Tao na mo. Di na mo mga batang gagmay. Tuga-tuga yung in English ba? Saan masad nga? Nakapitan man. Pero parisgado ka mo in English. Puyo patog Hawaii in town. May rest in peace. Sood man kain ako. Kamagwangan nilang papa. Sige nagutog hangyo diri sa amo in taong barangay. So una makadungog ko niya usahay ba mo ingon. Pulihin na taon ko ninyo. Ano, mga 1960s bitaw nga sa 80s. Ana siya may nagdaan dito sa barangay. Pulihin na taon ko ninyo. Ang mga tao sa moingon sa ikaw lang diha noy oy. Kay siya intay mo ihawg manok, mo ihawg baboy, parang na mo bisita mga mayor, mga konsehal ngadto sa barangay, siya mo ihaw, siya pay mo suhol anang mo grader anang nay mainas nga daan ana para malimpyuhan. Wa may kuan sa una. Wa man ang sa tawagan na inyong ihimo karon. Kanang inyong ilogan ba? Sa tana ira. Ano ba na ira? Kanang honorarium ba? Sige na lang, simang naman ang akong punto, magbatong tagkabuot. Apil na niini ang kanang panag-away. Nganong magdinumtanay magyud mo nga silingan raman mo. Angay unta ang managsilingan, magsabot-sabot. Muna ikaw nga nagsimba dinhi, ikaw nga nagtuo Ginoo. Kung ang imong silingan buangon, tabangi siyang mahimong buutan. Kung saon man, alagari siya. Kung saon man pag-alagad, higugmaa. Nga ikaduha, kanang alagari ba, kanang tubaga ang iyang mga panginahanglan. Usahay iya nang isulti, usahay imura nang makitaan, pero iya gid nang need. Pananglitan, kanakon sigihag balik-balik nga, kung ang iyang agianan, gamay ra imong padakan
Nya kay ni gamay man to tungod sa imong koral, gubo nimo imong koral nya iatras nimo jutay aron makasud ang iyang sakyanan. Oh, di ba? Unsa man okay na dili? Dili. Wa mo ibuot. Mo na siya. Nya kang imong silingan nga naglagot nimo, pagkakita niya nga imong giatras imong koral, gikuha na nimo ang katubang nakaharang sa ilaing taong agianan. Musugod na nag-ingon, nausab man? Nausab? Ngano man yung nausab man ni siya? Ang sunod nilang panidaan, unsay nakapausab. Ilang makita nga nagsige day kag simba dinhi. Nyagwa ka magsigig simba, sige day kag paminaw ani akong wali. Ilang mabati ba, magsige din na siya paminaw day swalin Padersiano. Yak Padersiano, magsige mo naghisgot ang mga koral, ana. Nya nituman siya, doon na gid ay pagkausap ang tao, no? Sila sa musugod sa to sila paminaw. Minaw sa sila swali, nya maingon dayon ta dinhi nga, igugma agi na imong silingan. Oy, nakita man sad nila nga ang imong agianan kuan kay ba kanang lapukon kayo, nahibong lang sad ka nga na may gapada o mga sinakong simento, gipa simento naman ang katong lapukon nimong agianan. Kinsa may gasimento ani sa kanang silingan nimo diha sa luyo, nagtampo-tampo in taon para manindot ang imong agianan. Jahala no, sa oy di pa niigo na mong ibayad nimo kay imo na gid may gitagaag agianan dire, kadako ani imong tabang. Ana ba? Nindot dili. Kanindot. Mao na kining mga martir sama aning taga Korea, ang ilang gibuhat aron makakita ang taga Korea, labi na gid ang South Korea, makakita nga naay Ginoo, nagpakamatay sila para sa pagtuo. Ilang gi-offer ang ilang kinabuhi ug sugod ato milambo dayon ang simbahan sa Korea. Mo nang usa sa mga ligon kayong kuan Kristiyano naa sa South Korea. Kuan kay sila kanang disiplinado kayo. Tungod aning mga tao nga nagpakamatay para sa pagtuo nato.